Tekuha kay sa kilo ganina. Nananaw sa iyang mga kuwan. Dili iyang yuta nananaw na Norway. Nabayo. Buha ba? Muni taga Cebu inarira siya diri sa Leyte kay namasul. Muni siya inar sa Cebu. Kaya man namasul ra diri sa Leyte. Sulod ang pasong way puha. Paasa kay kamigil sa iyang gibuhat eh. Tigo ra pa paon pag